Maayong adlaw din sa inyo ha mga kois no. So karon no kay nagbati naman akong asawa. Yes, kay mga nakay na siya. Ug dugay-dugay na po din nga video mga kois. Karon pa na ko natin man og edit kay busy man gud. Kini din nga adlaw na din sa timpanganak niya kay nagbati na gud siya. Guba-guba intaw ang dagway sa akong asawa. Kay hasta daw sakita siyang tiyan. So diri mga kois ako na lang gibugkusan niyang buhok kay gipaningot mo gud siya. Ikaw day magbati di ba ka panington. Tinuod jud ang ingon nila no dili lalim ang magbuntis. Nakita gyud ako sa dagway sa akong asawa. Nagagwanta sa kasakit siyang tiyan. Nabunalan pa iyang manghod. Kinsa man pwede masukuan ang hasta man pung kusuga siyang cellphone. Katilaw noon. Kabalong nagguba-guba na iyang naong kay tungod sa kasakit siyang tiyan. So diri mga kois ingon siya sa kuha nga sakit gyud kay iyang batang. Motong ako na nang pung hapyod-hapyod siya para mawala-wala pud ang kasakit sa iyang batang. Katong una ingon-ingon pa ni siya nga gusto na daw siya mabuntis. Buntisan na lang ko. Para dili lang magsakit akong puso. Pao, gantang kubo ni mo. Buntisan na lang ko ba? Ha? Hindi na ko mausap. Hindi na kamusap nga. Hindi. Hindi na kamusap buntis. Hindi. Ano naman? Sakit ko. Hindi na rin kamusap. Mangita pa man nagmanghod. Bahala ka lang. Agay dong. O di ba? Nakaingon gud siya nga di na siya mausab. Kinsa man pud ay ganahan ana bi mo usab nga hasta mo pud sa kita. Pero duda gihapon ko nigabot sa panahon mo usab gihapon. Mabaliwala ra gihapon ang gipangsulti. Pero blessing po ba ang anak kay daghan po ba nang andoy nga magkaanak. Pero wala gid sila natagaan. Naa po'y ubang inahan nga dili makadawat silang anak mo nang ipanlabay na lang. Luoy intawon kayo mga anak. Makit ana lang sa kanal o sa kabagnutan. Dili pud sila makonsensya ana ba no? Haguan ra ba na lagbuhat kahubo-hubo pa man ganig binuhat. Pero inganaon ra nila murarad nakalabay og basura. Pastila pa diri mo balik ta. Kini akong asawa gikan na din ng ospital pero gipauli pa mi kay 1 cm pa. Pero nilabay ang pila ka oras amo na siyang gibalik sa ospital kay parte na magadon sa kita dili na niya magwanta. Sa pag-ai niya 6 cm na. So diri na lang sa nikuto pa kong video kay tabangan pa na akong utong akong asawa. Pero ate krap sige inog utong nako tae mo gawa sa kuha.